Giberipika karon sa mga pulis ug militar ang mga taho nga anaa sa probinsya sa Basila nagtago ang teroristang si Abdul Basit Usman. Si kani Ongkaya Pucan Town Mayor Joel Maturan nibutyag nga nakahinabi niya ang usas sa mga commanders sa Moro Islamic Liberation Front kinsa miingon niya nga nakit-an si Usman kuyog ang grupo sa mga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa munisipalidad sa Tuburan, Basilan. Dugang ni Maturan nga mokabat na po ka mga armadong lalaki ang kuyog ni Usman, upat kanila gidescribe nga murag mga langyaw. Si PNP Autonomous Region and Muslim Mindanao Regional Director Ronald Estilles nimando na sa kapulisan sa Basilan nga sutaon ang mga taho. Si Rear Admiral Yoma, commander sa Joint Task Force Zamba Sulta, niingon nga gisuta sab karon sa puwersa sa militar ang maong taho. Matod sa mga intelligence officials nga posibleng nitakas sa Maguindanao ug midangop sa Basilan ang Pinoy bomb expert tunga-tunga sa military operations sa Maguindanao.